Hoy, Mr. Bias, makinig ka ha. Ito para sa'yo. Yan akong balo sa imo ha. Ha? Hadukinon ti ka. Paminaw diha. Come on. Let's go. Mr. Bias ha. Ooh, let's go. Ang bias bisawa hilabti, kusog yun manghilabot. Napay ulo nga murag bao, naong murag lubot. Are you ready? Hey, are you ready for this? Imong tiyan murag buntis. Usa ka ang naglisod ng tikang. Kay gibikugan, yeah. Kanaong mo si ugas. Kanaong mo si ugas. Ang imong dagway, ang imong dagway. Kanaong mo si ugas. Hoy, paminaw na ako. Kanaong mo si ugas. Suman, ha? Sukul ka? Dali, ha? Sukul ka? Nangamuka nga tisoy ka, di man lagi alata. Ginagukot ko noong mga matruna, pati chicks nga bata. Bias na unya hilas pa, gasigarang mata. Napayuluhas na sinawa, tiyan murang buaya, yeah. Kanaw mo si ugas, Kanaw mo si ugas, Ang imong dagway, kanaw mo si ugas, Hoy, paminaw na ako, kanaw mo si ugas, Bias ka, hoy.